talikuan ang ilang nabong daw ng tubig sa Ibalabang. Sa kinatibuk-ang kabukiran sa Malaybalay City, usa ka tinagong hiyas ang gitaguan sa lasang sa barangay Kibalabag. Usa kini kabusay nga naghatag og talagsaong hulagway sa usa ka lasangnong dapit. Karon mga kasturya, ubanin ninyo kay ato ning adtuan. Maayad hasulog sa inyo alan. Di ba ilado na kay nato ang Katihan Eco Park? Pero kabalo ba mo nga naasay Katihan Falls? Ato ning adtuon karon. Ug atong kauban karon si Sir Edwin nga mo'y mag-guide sa ato ah. Sir, kadumdum man ka sir. Ato na nato sir. Sige. Let's go. Pag-abot pa lamang namo sa trail, gikuyugan na kami sa kabugnaw sa buntag. Nindot kayong panahon kay medyo ulan-ulan pa gyud. Nay mga gabon nga nagtabon-tabon sa punuan. Murag ang langit mismo ang nagpanalipod sa tanang makita. Prisko ang hangin, hilom ang palibot. Imog yung masinati ang kahilom nga gihatag sa kinain. Pag-andang ang ulan, igora tagibasa. Kadungog na mo sa gaghaguros nga tingog, abi na mo og mao na to ang falls. Pero pasulod pa da ito sa tinuod na trail padulong sa Busay. Ang among agi pikas na trail pareha sa terrain nga nailhan nga Dumagungdong Falls. Mga kastorya, pagpadulong nato sa Katihan Falls, nakalabay ta og grabe kadako nga bato. Ug sa ilalim ani na ilangob. Oh, la. Dakuha kay sir ba? Naabot mi sa usa ka dako nga bato nga adunay gamayng langob. Mao to ang among giagian para makatabok. Kini nga bato usa ka buhing saksi sa kadugayon sa panahon. Nakasaksi sa gahom sa kinaiyahan dinhi sa Kibalabag Forest. Isugat mi sa nagbitay-bitay nga mga bagon, mga kahoy nga miukbo sa dalan, ug ang dako nga bato nga among gilatas. Liko-liko ang trail, tungason usahay lapok pero exciting gyapon. Sa matag tikang naay mga gagmang busay ug sapa nga gikan pa sa kinatas-an nga kabukiran. Lami kayo ug natural ang kahayag ug ang gabon, murag naa ka sa fantasy place. Yes. Oh yeah. Ug sa dihang naabot na gyud mi sa among tumong. Wow, mao kini ang Katihan Falls, ang talagsaong busay nga among gipangita. Kay sa una manggod sir, ang mga katigulangan naa sila'y mga manok ihalas ba nga nadakpan nila nga na kuan na gyud nila naamok nila. Unya diri sila kapangati sa mga kuan ihalas nga manok. Sa ginganlan ni siya Katihan. Nagpadayon ang pagbagsak sa tubig, puti, mabula ug nagahuyot sa hangin. Murag pulso sa kinaiyahan ang iyang kasaba. Bugnaw ang tubig, walay bayad, walay stage lights, pero tinuod nga katahom. Para ni sa tanang nangandoy og tinuod nga pahulay, layo sa kasaba sa syudad. Kanang Katihan sir, unsa kini Katihan sir? Katihan. Kati. Oh, Katihan kanang Katihan ug naa kay madakpan lugar nga manok nga ihalas. Unya murag kuan man to nimo nga murag maamok na Amigo nimo. Amigo na nimo unya magtugaok na siya. Oh, mutugtugaok. Unya imo to siyang ibutang diri sa lasan para nga makakuha na sa kay muduol man dayon ilang mga kauban nga baboy manok na ihalas. Manok ihalas. Oh. Mo na nga kaning nga lugar. Mo na gingan na Katihan. Oh. Dinhi day magkatihan sa una. Oh. Sa mga ihalas na manok, para mo duol lang uban pud na mga manok. Oh. Sabi kanin ko sir ba kanang ulan-ulan na gihapon pero kita nato Di man gilubog. Ikan gini sa kalasangan sir ba. Hinahinay mi og agi sa mga bato kay digyas gid kaayo. Bisan pa wala mi nagduha-duha. Giliguan gid namo ang falls. Grabe kabugnaw.
Mao na gid ni ang pinakabugnaw na falls na akong naliguan. Sa sinalikuan ng pinakabugnaw na tubig sa Kibalabag. Oh. Ay. Ang kabugnaw, sir. Man sa ligo-ligo, andam nami nga mobalik sa among trail, balik sa among giagian ganina. Pero niadto mi sa unahan gamay, ug didto na namo nakita ang laing kahibulungan nga tanom. Isa ka oras gikan sa post, doon na ta sa gitawag na picture plant. Ito na to. Pila ka metro gikan sa entry point mihunong mi kadyot. Kay sa daplin sa lasang naa didto ang pitcher plant. Mga kastorya, naabot na kita sa carnivorous plant. Kita nimo, daghan kaayo pitcher plant dinhi. Sir, daghan gyud kay pitcher plant dinhi sir? Daghan yun kaya na pa sa unahan, pero mas daghan yun sa Mount Kiamo. Oh, daghan kay sir ba? Oh. Mga kastorya, kabalo ba mo? Ang pitcher plant usa ka carnivorous plant, dili ni ordinaryo. Naay pitcher nga puno sa likido, diin masulod ang mga insekto. Dunay posiso nga murag digestive system. Kakaon niya ang mga insekto para makuha ang nutrients nga lisod kuhaon sa yuta. Nindot kaayo tan-awon, talagsaon ug murag alien sa tunga-tunga sa lasang. Man sa kapoy nga trail ug ligo sa Katihan Falls, nakit-an pa gid namo ang pitcher plant. Di lang ni usa ka adventure, kundi usa ka pahinumdum. Nadaghan pa kaayo katingalahan ang kalibutan. Labi na kung uban ta sa kinaiyahan. Kapoy, oo, pero labaw ang among pasalamat. Salamat, Kibalabag. Salamat, Katihan Falls. Hangtod sa sunod. Carlit Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.